sale of up to 70% off Dalawang on order. Dimension stores. Susog na yun ka tayo. Just now. Thank you so much once again, Bumi Mr. Ryan special, T. kay Sir Bumi. Michael Oliver, Sir Ian Opeña, who's very patient with me. Baka mag-sponsor si Bong Linday pag si Mama ano. As well. Here's with your buddy bro, DJ Adam. Ngayon. That an Adam a day keeps the sadness away. All you gotta do is make Commercial naman po ang iyang ko ang Rumi. Rumi Batangas. Attract by Canadian Ay, yung gikan. superstar Gikan Celine sa gawas. Dion from 1996. Nainitan. Here's because you Hindi love niya among me niluto. here on Wish. Binili ni. 107. Nalit ni ba? Init pa. Lami ang lumi. Hang ka lang sili. Muna lami nga sili, hang kayo. Anong tagmay kayo kanil. Hindi na gagman. Bagko mo. Hang kayo. Labuyo. Ano Bisaya? Nakuha, kuhaan na ka? Anong siling labuyo? Kulikot. Kulikot. Siling kulikot. Ah, naku ano? Naka. Naka. Sanay nga, naka. Kuan kag ham. Naka. Tagamtam kag ham. Oh, diretso sila. Oh. Grabe. Siksik, liglig sila ko no. Naramdaman na niya ang kahang ko no. Sili oh. Sarap, sarap. Dugang pa ko. Higa. Napuguan na. Kaya napuguan. So, nga ako ba? Ako na ba yung murot? Ang lagi pa. Anak ako. Ako. Sub na ko. Ang atay saya ha. Para dugang saya dugo. Ako daghan naman ko yung dugo. Animit mo ko. Animit type ko. Atay. Iyo ka na tayo. Di mura. Kaya. Dumagang sa dugo. Akong dugo, inubra na. Na-high blood na. Kadagang sa dugo. Katulo rin ni Sandok ha, pero gamay naman lang ako naman ang gitilo. Lami lang lumi. The best. Doon na. Merienda tayo doon. Bungulin niya lumi. Bitin niya man. Lapot kayo lang lumi ba oh? Kakayubutang anin. Ayubong? Pagkano'y baira. Kumusta na mo diha? Kung akong mga sisters diha, si Manan, Persing, Mana Akreng, kumusta? Miss you. Sunod mo, chopstick ta. Hindi mo ko kamao. Alam mo kabalo ka? Mag tiling-tiling food na ba? Para bibo. Para ganun kabalo. Ang butugha ka oras. Ijarok ang ano? Bawal. Udi ka na. Tapos na anang sarkik di. Higupon ba mga dito? Hurot ang sasawa no? Pati silig, ikaw na kung hurot. Ako di kumukaan. Pwede. Hurot, pati silig. Ako na lang eh. Kuha na nila kayo si Charon no? Kani si Charon. Nga. Kay ma-high blood ko na.
Saya kabuok. Ah, kurot. Tas kang mamang. Oh, si Motors. Dili, jud ako nagurutan niya. Si mama jud ba ya? Tama lang ako. Kan ko nagbaktas. Busog na ko kayo. Dami ilang dumi okay oh. Tambal ni ano ba kaning cruiser. Para kay piso. Ito oh, with sili Ay, oh. Ayan oh, salamat. with sili oh. Sili oh. Challenge magkuhan na sili kay halang ba? Day, Clarita. Asa ka karon, Day? Hindi ko taga Merienda tayo, Day. Hindi ko taga Bicol ha, pero nilig may kami Bisaya og sili. Kami Bisaya po nilig og sili. Appetizer may namo. Silsa. Suportahi ko sa akong Mama Trey Anse channel YouTube nako. Pindutin mo lang ang Mama Trey Anse. Ano sili? Ano pangalan kay? Ang uban na hadik mabanggit. Sa tanan diha nga wala na banggit, okay. Putahan ko ninyo. Salamat. Salamat kaayo. Busog na. Sa tanan akong mga amiga ug mga amigo, salamat kaayo. Turot. Wala na sinaw. Busog ba? Busog. Sinaw na. Ano na ang talaga? Sakto ra to nako. Tama na. Nako. Ako pala tuloy akong ipalit. Kaunon pa ka? Nakakaunon pa daig ko na siya. So kay nani. Nilok ta. Nilok siya. Nakakaunon pa siya. Daghan naman to kaayo. Puno naman to. Ilan na Huwag na, pagkabasa me. akong nainom? Inom po siguro ako. Lami kayo. Busog kayo. Busog Kurot na. kayo. Sinaw pa. Sinaw po kang manang. Bye-bye. Salamat sa pag-subscribe sa Bye-bye, YouTube bye-bye, at sa bye-bye. FB page namin. Bye-bye, bye-bye. Mama Trianse. Thank you. Salamat po. Salamat sa tanan nga nag-watch. Bye-bye.